Naku sana de oras ah. Alas 11 Ah. sa Untagon. Ha? Asa na oras ha? Wa na may uli-uli. Kapoy mo ba? Buhat project. Naunsa naman anak, naunsa naman na. Wala mo namang mao. Ha? Naunsa na? Tapos Dave. Deb, di sa bugikan, Deb. Ha? Ngayon, di naman mo kabalo manguli. Nagibuhat? Di man ang head ay. Siyote, di mo Ha, ha. Kalimot ko. Di man ang head. Bigingnan mo na ko na siya nga. Gingnan ako na siya nga. Manangit kasi yung mama. Pag magkuhan ka mulakaw ka, huwag di ka muli. Manangit kasi yung Oh. mama. Para di mabalaka yung mama ba, para gabi ni-chat ka te. Na kuhan. Oh. Ka kay wala ka katulog-tulog. Nya? Si Mrs. ba kung nanangit si Mua, ugasa padulong na siya. Di gani mo usang head no. Ugasa mo ng adto no. Ug mga unsa mo. Ganun no. Ha? Mo nang manangit yung ka, sis, asa ka padulong. Di sa gid mo. Wa kay kung kailan ang inyong mga Sa karpo, kauban. katugong kauban ang diri ha. Tong isa batong tason. Dito silang balay. Dito may tulog. Nag-usar man mo dito. Nami gibuhat. Nagibuhat? O sa research. Research? Isa ka gabi, isa ka adlaw, grabe. Ikaw? Naunsa naman ka? Nakauna-una pa kag uli. Korta ba? Pag uli, mangita gwarta. Duda. Murag wala na yung kasabot mo nakba. Ha? Hapoy kayo mong lawas, oh? Murag hubog kayo. Bug, umiinom ganit. Ha? Kuminom. Wala ko'y kwarta diha. Ayaw ko kuhan na. Wala ko'y kwarta. Ay kong paghukay-hukay diha. Tanawan na mong mata, oh. Parting luy-luya. Di na mo ko kasabot ninyo. Dong nga unsa naman taon mo. Di na mo kasabot ninyo, nak. Magkuhan ni ma, mag-relax ni ma. Ha? Mag-relax ni. Wa ko tulog gabi. Asa ka. Pangutanon ka. Asa ka. Di ka mo tubag. Ug asa ka. Na diri. Ha? Ang imong tubag. Muuli ko. Mura ka ganang way inahan, nak ba? Abi na mo, mura ka way inahan. Ano ko si Mua, Ha? umadto ka dito lakwan. Sige ra gyud mo uban ka mong duha ba? Nya di mo mga nultig asa mo. Nya inyong mga gidikaran maghuna-una niyo asa ra mo. Wala. Nay nanangid ang bugaw. Nanangid ka so. Gahapon huldi na dre bagani pa ka nang hiro. Hinglo pa gabi. Unsa nang oras ah? Unsa may gidol-dol mo kay kwarta? Muli kay kwarta, wag kay tulog oh. Ha? Nagunsa gid mo? Way tulog. Oh, manguha oh. Unsay pizzaron ma? Sus, ay jugugon ko anak ay kong liyaw-lingawan nak. Wala naman ka mamauna unsa naman ka? Unsay pizzaron ma? Kisa man daw inahan ni wag yaw-yaw gang iyang anak wala na uli. Wa ko'y tulog. Nagbuntag-buntag og sige tanaw sa cellphone ako. Unsay pizzaron ma? Wa ko'y labot sa pizza. O sa kagi mo na lang ng dito na lang ka kanak. May pag baboy guro kay iwik pa siguro. Saman. Unsay pizzaron? Mauna na nyo ang ruta permitted sa Barog Domingo. Ha? Karon no. Karon? Tablaan. Managsar. Parag sa Mulaag, sa Barog Domingo, tumiagi, mauro ihapong konsumisyon. Ha? Pagsulti na lang gud mo, o magtarong pa ba mo, o manguli pa ba mo gabi eh? Huwag yun na mamaon yung ibang buhat ba? Swerte lang ninyo ba kay wala pa magud mo anak, dili pa na ninyo ma-feel ba? Pero makaanak mo, kanya kung yaw-yaw, inyo po na yaw-yaw ba? Klaro kayo. Sultihan ta mo. Mga anak na me. Mga anak sa mong kunot. Di magkakabalo mo. Sus, ay nalago pa istoryaha yun. Yan ang na mo. Man na. Muuli na mo direk mag-ilis, maligo. Magbilin og labhonon. Pa lupad na pod, danguhag kwarta. Lupad na pod. Diri ma. O saan ba pod? Ako artista ni mo. Ha? Ako artista ni mo. Ako.
Artista ni mo. Ito, asa na po? Tawagan na siyang papa. Mao na siya, nak. Mao na siya. Nangid mo tugot. Ni ka na nanghid ka na ko. Nangid. Danenero no, nangid kasi mo. Nanghid si mong kunot. Wala na gyud mo na mao ba? Luya. Gaparihal mo. Di magluya ni mong mata nga wala pang itulog. Tugoy ka. Asa tug. Asa ka mo gabi ka. Mag-uol na lang tang nagaunsa na mo asa na ron. Nadakpa na barog mga kurpyo-kurpyo. Ay kung gisi-gisi ha. Marag sayon-sayon lang ninyo ba? Ma. Mura mo gway mga ginikanan naghulat sa inyo Now eh. Awa. Konsumisyon na po itong isa. Laban mo ulo. O di nam tuwa yung mama ni mo. Sila kanang sa kwan ba sa kwarta ba. Di mo tuos mama sa kuha nga ang kanayang gipanghatag na kwarta kay kuha ako sa research lang. Diamot. Mao lagi na kamuduha. O saka maayo may kanang kuan siguro kanang ebidensya siguro nga inyong pangpirmahan siguro. Sa inyong mga maestra. Anaon lang siguro na. Kay wa man may kabalo og tinuod ba ninyong ipanulti? Bitaw. Oh, picture na mo te kuan. Di wa may kabalo kay tanawan na imong mama ron dib. Di na mo mutuo sa imo Ako halos di na po kuan mo tuo po halos gani gamay na lang. Imong mama di nagin siya mutuo pero ako naapa ko pagtuo sa mong anak. Napa ko nabilin nga pagtuo pagamay. Pero kani pagpauli, ini kagabi nga mauli na ko ron di na ko mutuo. Maglagot na ko. Kaligo to ka. Kaligo na ba? Karon kaligo kay unya ka mahuman. Stila na ana po. Nag-usar rin mo rin, nanguli rin mong nag-check attendance, Deb. Nagkuhan ba? Nag-book ba? Nag-book, asa rin po mo karon ng lupa di ay, nga karon pa man muna uli. Asa na po mo? Na sila dula, ML tournament ba? Diya sa kuhan. Sila, kasi na? Likod sa kuhan ba, palengke. Di ko sa palengke. Ya, argo. Yawa na pinakalit eh. Na, unsa na po ang orasan na muli, ugma rin po sa buntag. Murag ana. Di ko, muli ko na hapon na. Unsa, tabangin na kakipos yan sa nina siguro ni Deb, kay muragwa na mako kasabot. Kagapon ganun na, pag-abot ito, okay. Abot ra sila kalit sa bulay. Gingnan, gusto mangod nga, kuhan. Paghipos na sa mga kuhan kaya. Sa mga sinina mo, dalaan na tanan sinina mo, dito na puyo. Wala na maginalipay sa inyong mga trabaho kung ngayon ana. Dapat sa Sabado ug Domingo, either tagaan man mong diop unta. Di kay Sabado ug Domingo, magsige na lang yun po muglaag. Wala mo'y panahon sa inyong pamilya, di natural inyong ginikanan. Mga suko, kaya unsa may makatuna ninyo? Wala. Di pag yun mo manguli. Siyempre kami, mabala kami. Diba, Deb? Ayan, te. Kuha sa lison dito. Gawita mo to mama. Kasi karon pa ko makasagpa og tao ba? Unsa? Gamiton ako motor? Daro, dulo kayo. Og 5 na. Unsa man na inyong motor di? Ay, gasolina ma. Di problema na ninyo ay damay-damayan ako motor. Karon pa mo nang uli, naglahatag pa mong laban sa kong ulo, niya gamiton pa inyo na akong motor. Sure lang mo ha. Sure lang. Ha? Sure lang na ninyo. Manoy kulang entrance dito mama. Kulang sa entrance? Tournament. Nya, muli lang kag mayo kwarta. Winta. Lagi matinood di ma. Nya, ako'y kwarta de. Paula ma, Deb, kaya kamo may amigo kayo. Paula ma, kaya ako'y kwarta. Puri kami, te. O di magpuyo. Magpuyo na, eh. Man may kon. Ya, Mauli lang rin magpaguba-guba sa naong. Mga yung kwarta. Kaya tournament sa ML. kulang og 50.
Hmm? Kung ako tagaig konsumisyon, ni uli gabi gahapon diri ni kaon, ni uli gabi o karon nung ta mulakaw, pero unsa gibuhat? Perting konsumisyon na ganiha gabi pa kung chat alas 2, ala 1, alas 11 sa gabi. Unsa ba gini ako anak mo uli ba gini akong anak? O ma mo uli ko ma, chat pa kong buntag alas 9, alas 11. O unsa pang mga oras ako nagchat? Padong na ko ma, padong na ko ma. Nahuma na lang alas 9, alas 10, wa pa ako anak ni abot. Ya karon mo abot mga 50 kas tournament. Way inahan gadahan mo hatag na. Ha? Tayo niyang paminaw, de, ganahan kayo yung inahan mo hatag na? Hmm? Hmm? Ganahan kayo yung inahan mo hatag na? Dili. Di na ginahan sa mga hatag yan. Hindi na ganahan ni mong mama, no? Pareha na may gibati ni mong mama. Kawaga na. Ya karon no. Plano na sa mulupad.